Pag nag-pap smear kami, syempre i-check up namo, silipo namo, tanawo namo, and then gunita namo mag-IE kami, internal examination. And when we see there is something there, ipa-ultrasound na namo, so we do a pap smear for cervical cancer, and then later on, pag namin makita na bukol, ma-ultrasound ka namo, and so we see, makita na, oy, teka ha, kuan na ta, kanang warning na kinahanglan na ka i-follow up. Then we do a breast exam. Uy, ma'am, naay bukol din ipa-check up na ni nato. Or pwede ba ipa-biopsy, mga ganyan. Yes po. So, kumbaga, Doc, kung ikaw karon na akay gipamati sa imong lawas nga you feel abnormal, dili siya normal, of course, no? Kinahanglan dili na gyud maglangay-langay, magpa-check up na gyud. So mao man gyud na anak, kabalo ko sa inyong profession, pag adto sa inyo wala na. Grabe na kaayo mo nga instead na ma-prevent paunta siya. Wala mo good ma-screen, ma'am. Wala siya screening, early Lagi, screening no? ba? Ang cancer, no? So, ang symptoms niya, usually, naabay symptoms kasagaran or Napoy wala. wala, di ba? Yes, bantog ma-discover siya late stage na. lagi Like cervical no? cancer, late na usually ma-diagnose kay ang symptoms niya, late na po, no? Mga Like the spastic one with discharge, yung oo. doctor, gani, di ba? Si Dr. Willie Ong. Yeah, oh. Yes. He didn't know about it, and then tako na day kaayo ang mass. Back Pero you pain should, ang iyang oo. symptom ato. Back pain lang. Sustaon. Abi niya panuhot lang, gipahilot. Gipahilot na pagdain niya, Dok. So, you see, no? Sa amin kasi, ma'am, sa OB, Opo. pag nagdugo-dugo, lalo na pag menopause na, if you stopped you had no menses already for a year, pag nag-bleed ka, anak, ma'am, postmenopausal bleeding, wait, that is really a red flag. Ana. And kada mga bukol, wherever it is, Yes. oh, lalo na sa tiyan, wala pa man natong una nganong may mahirap, may gunitan naman ko, Dok, nga asa naman agikan o di Tinuod na, go. Dok, nga kung sakit, dili kay kulba. Mas kulba daw ang dili sakit? Dili. Mao mo na akong madunggan sa... Napoy mga cancer lagi nga walay symptoms, mao like lagi pancreatic o lagi late na siya kung nanay kay kanang sakit na Mm. mabagyan. Oh, like